Napalgang nag-utaw-utaw sa kadagatan sa Barangay Sabang ang 54 anyos nga mananagat nga taga Kauoy, Ulango Island nga wala na'y kinabuhi sa kaganihang buntag. Samtang ang iyahang bangka nakitaan sa kadagatan sa Caubian Island sa mga mananagat sa maong dapit. Mato di Police Captain Vicente Chavez, ang hepe sa Police Station 1 sa Lapu-Lapu City Police, nga alas 6 kagabi dihang bigikan kini sa ilang panimay aron unta managat. Wa hinuoy nakitang samad sa patayng lawas sa maong mananagat, busa gipadaplin ang anggulo nga adunay foul play. Dugang ni Police Captain Chavez, kumbinsido usab ang asawa sa maong mananagat nga giatake ang iyang bana kay daan na niya kining gipasidan-an nga di una managat kay taas ang blood pressure ni ini. I-confirm kay gitawag na ko diri official sa taga Kauoy. Nakakuan man siya nga nasa live proof of ownership dito kay ila ra nila ang kanang tag-iya sa bangka ba niya. Naman di lang nila ipa-autopsy daw kay kumbinsido man sila ma'am na way foul play ma'am kay pag-ikan kuno anak ma'am nagitaas na nagdugo sa ma'am bagi kuana ang iyang blood pressure taas na ma'am niya kay padlong lagi na sa asawa nga dili lang kapanagaton.